sa kantipay na malik mi diri nya ang nahitabo kay gibaha ang among agianan. Kay yuwan mi mga kauban to naguna. Ipandong lag daon saging. Kay uwan ang panahon. Nya ako karon nagpandong ng food ko og dahon sa gabi. Dahon sa gabi. Kaya nagsigig uwan. Nagkaroon padulong na ni pauli. Sige lang nagsaka diri sa bukid sa kantipay guys. Gipauna lang namo ang motor kay wami na kay dangog andan. Ato lang mi dito mo sakay sa naisimento. Kay ari diri sa samong gilaktan dangog mo kisi-kisi ang ligid sa motor. Gilakaw lang sa namo padulong diri sa gawas. Na simentado ang dan. Kay dili man semento. Nami si bato-bato niya lapo. Dangog. Naabtan jud mi diri sa kusog nga ulan. Nagsige naman ig-ulan ron eh. Siguro ang bagyo nagpadung na. Naaman siguro yung bagyo nga maabot. Manakay na ta. Ano payong? Ana lana. Pitok, ikuan lang ba? Hinay-hinay lang, yung magkita mapalit. Saman. Payong? Siguro tabo ng kuan. Ang bagya atong Tio Martin. Idaot kay di kakat-kat. Maglisod og kat-kat. Ayo, te. Ipagusto ang kuan ni Tin tapos ipagusto. Oh, karon ari na ta diri masakay. Sige, bye-bye. Thank you for watching. Masakay nami sa motor.